Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa Ginoo mga igsuon. Aniya na kita sa ikatulong Domingo o Gaudete Sunday sa Adbiento. Niining Domingo ha, si Juan magbubunyag mihimo na usab o blaing mahimayaong pagsaksi. Pulong pa niya, may moabot nga labaw pakaayo kanako, nga mamunyag kaninyo, pinaagi sa Espiritu Santo, og sa kalayo. Ang pagbunyag pinaagig kalayo, nagpadayag kanato, sa halawom nga tinguhan ni Jesus, nga hinluan ang atong mga kalag. Unsa may buot ipasabot, nga mahinluan kita? Tinuod masakit nga proseso ang pagpanghinlo sa atong mga kalag. Apan makapasakit kini sa tamis nga paagi. Sa atong pagtalikod o pagbiya sa sala o pagtubo sa atong pagpakigsuod sa Dios, kini nang ginahanglan og dakong sakripisyo og pagtugyan sa kaugalingon. Og kinahanglan nga tugutan nato ang Dios sa pagbuhat og gamhanang mga butang sulod kanato. Og ang labing gamhanang butang nga buot buhaton sa Dios mao ang paghinlo kanato. Unsa man nga mga sala ang kinahanglan nakong talikdan og biyaan, buot ba akong motubo sa akong pagpakigsuod sa Dios? Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam ta sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagapaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatawo sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami niini, uban sa dakong kadasig ug kalihipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Awit og kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel, pagmaya o paglipay pag-ayo, o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo. Giabog na ninyo ang iyang mga kaaway, ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala. Busa, ayaw na kamo kahadlok sa daotan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem. Ayaw kahadlok, o Sion. Ayaw pagkawadig kaisog ang imong mga kamot. Ang Ginoo, ang inyong Dios, anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom, muhatag kaninyo kadaogan. Malipay kaninyo ang Ginoo. Og diha sa iyang gugma, hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya og magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Muingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman,
gikan kaninyo, aron dili na kamo, bugal-bugalan, tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Singgit kamo sa kalipay, ug kasadya, kay taliwala kaninyo, ana ang dakog santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay, ug kasadya, kay taliwala kaninyo, ana ang dakog santos sa Israel. Ang Diyos tinuod kayod nga mangluluwas nako, masaligon ako, ug wala ko'y kadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog, ug akong kaisog. Ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tubulan sa kaluwasan. Singgit kamo sa kalipay, ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo, ang dakog santos sa Israel. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, isang yawang iyang ngalan. Ipahibalong iyang mga buhat diha sa kanusuran, isang iyang kalangdon sa iyang ngalan. Singgit kamo sa kalipay, ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo, ana dakog santos sa Israel. Awitig pagtaig ang Ginoo, tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay, o siyudad sa Sion, kay dako diha sa imong kinataliwadan, andang santos sa Israel. Singgit kamo sa kalipay, o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, ana ang dakog santos sa Israel. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Kundili, pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugad sa tao, manalipod
sa inyong kasing-kasing ug huna-huna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Ang mga tawo nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka saput kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti, ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo, unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo paningil ug labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab, unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang, ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kun kinsa gayud si Juan. Nagunaw-na sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas, ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tawo sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ania nata sa ikatulong Domingo sa Adbiento. Paspasa no? Kadali sa panahon. Tunga-tunga nata sa bulan sa Disyembre, ug nagkaduol na ang paghandom nato sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Kining Dominguha gitawag ni nga Gaudete Sunday, Domingo sa kalipay, Domingo sa pagmaya. Nagmalipayon ta kay haduol na ang atong gipaabot. Nagmaya ang kalibutan kay ang atong gipaabot hapit na muabot. Ug mga igsuon, niining panahon sa Adbiento, kabantay tingali mo,
atong masugatan, atong madunggan, ug atong mabasahan ang ngalan nga Juan nga magbubunyag. San Juan nga magbubunyag. Usa ni siya sa mga characters na starring niining panahuna. Saint John the Baptist. Siya usa sa mga actors nga kung panahon sa Adbyento atong madunggan, atong masugatan ang iyang ngalan. Busa nining akong pagpaambit karon mga igsuon, tutukan ta ang mga tubag ni San Juan nga magbubunyag ngadto sa nagkalain-laing tawo nga nangutana niya. The same question. Ningon ang maong mga tawo, unsa man or unsa may among buhaton. Nya lain-lain man nga mga tao, duna say nagkalain-laing tubag si San Juan. Sa unang tubag, atong makita mga igsuon nga gipakabililhon ni San Juan nga magbubunyag ang pagpaambit. Pagpaambit ngadto sa mga nagkinahanglan. Nga maantigo ta mo paambit. Share something to the poor. Mao to'y unang tubag ni San Juan nga magbubunyag. Pagpaambit. Ug tuod man kining panahon na karon, siguro ko daghan na ang mipaambit. Basin na pa'y pipila diha, wala pa kapaambit. Nya doon ako'y tutukan ta kini nga kasinatian nato. Andam babata mo paambit kining mga naay manaygon? Dili ba ka ang uban nato kamong naa sa panimalay karon? May nga white tao. Ato ding ang immediate reaction, baliba dayon. Dili ba di ta kapaambit maski jutay? Siguro ko nga mi effort sila og panaygon kay duna sila'y panginahanglan. Dili tingay nato mahatag ngadto nila ang ilag yung panginahanglan, pero at least nakaambita mihatag tagtampo maski gamay diha sa ilang panginahanglan. Kung dunay manaygon, ako mag-awhag ninyo. Aside nga inyong tanawon tanawon ta. Pero ay gyud kalimot, no? Nung kamo baliba dayon, hinaot andam ta sa pagpaambit. Example na, pero for sure daghan tag masugatan. Kamong mga ninong og ninang, ay namog tago, oy, ipaambit maski gamay. Ako igo pod ko. Pagpaambit sa mga ngadto sa mga nagkinahanglan. Ikaduha nga tubag ni San Juan. Nag-auhag siya kanato sa pagtahod, pagtinahuray sa atong isig kataw, dili unta ta magmapahitason. Mga igsuon, niining pagtahod sa atong isig kataw, ang nangutana ani, kubrador sa buhis, inilang nga makasasa sa ilang panahon. Nya unsa may para nako, unsa kahay pag-concretize ani somehow sa atong kasinatian. Ang pagtahod sa atong isig kataw nga dili ta magmapahitason ba, di ta magpalabi sa atong kamapahitason. Ang akong buot ipasupot ini nga sanglitanan mga igsuon, kini bitawng kumusta naman ang atong pagpakighiuli sa atong gikabungulan ba? Sila nga mga lahi ug batasan nga di ta usahay kauyon nga atong gikalagutan. Kana ba? Andam pa ba ta mo tao dani nila? Kay tao baya sa di sila?
Nya sa atong pagtahod, hinaot dili ta sarado nga makighiuli nila. Kay basin, andam na sana sila nga makig-reconcile. Basin nangita lang nagnindot nga tiempo, basin giagad-agad lang pod ang dagan sa panahon. Pero ayaw dugaya. Kung makahimo kita, para nako, nindot na siya nga Christmas gift. Nga maantigo ta muduol sa atong isig kataw niining panahuna karon. We will reconcile with them. Para nako, sakto nga pagtahod sa atong isig kataw kung andam ta makighiuli. Sila nga atong gikabungulan, sila nga kita ba ilang gibungulan, no? Let us be open. Let us try to sugdi lang God o greet. Good morning diha sis. Good morning diha bro. Morning diha silingan. Oh. Pagtahod niya sa hinahinay atong mabatunan ang pagpakighiuli. Ari ko sa ikatulo, kay basin nibalik mo katug diha ron. Ang ikatulo, mga igsuon nga tubag ni San Juan nga magbubunyag, nag-auhag kanato sa pagbuhat sa husto ug pagtinarong diha sa klase sa trabaho nga naa nato. Buhaton ang husto ug tarong, magtinarong diha sa atong trabaho. Kaya ang nangutana ani niya God, sundaw, nakapangutana ang maong sundaw, unsa pa maiyang buhaton. Ang tubag ni San Juan, pagbuhat sa husto, pagtinarong, ayaw pagpanglupig, kaya abig di ni kasukol nimo, imo na ning tamayon, no? Ang ako sad nga sumpay ani ba nga somehow sa atong kasinatian, no? Oy, nanay mga nakadawat og 13-month pay. Na 13-month. Napoy uban Christmas bonus. Sa ako bitaw sa pipila ka tuig ang milabay, dugay kay ko nakagets ani, abi gyud nako ang Christmas bonus mao na ng 13th month. Napamanggiduha man gid na. Lahi gyud ang Christmas bonus og 13th month. Ang uban nagtinarong ka silang trabaho niya, mo pa'y unang mga yung 13th month. Katong mga nagtugtog, katong nag-absent trabaho, mo pa'y magdali sa Christmas bonus. Ngano man na? Mga igsuon, hinaot, mutanaw tabalik, kumusta man ang atong pagbuhat sa husto o pagtinarong. Nya inana ta somehow ka-entitled nga mangayo dayon sa atong sweldo. Nya ang atong performance deserve ba sa gihatag og nadawat nato nga sweldo? Mga igsuon, kining tulo ka mga tubag gikan ni San Juan nga magbubunyag. Pero musugotag sa di, mauni ang kinabuhi, mauni matang sa mga buhat ug lihok baya sa Dios diha sa iyang pagpuyo uban nato. Una, ang Dios wa baya magmakuwang sa pagpaambit sa mga butang nga atong gikinahanglan. I hope we see that. The Lord is so generous. Grabe mo paambit ug mga butang nga atong gikinahanglan. Sayod siya ug kita mo dagkot na gani, mo ampo, mangayo na, di siya magpanuko sa pagpaambit sa mga butang nga atong gikinahanglan. Ikaduha, ang Dios dako kay pagtahod sa matag usa kanato. Pinaagi, makita diha sa iyang paagi sa pagpakabana ug pag-atiman nato. Bisan sa atong nagkadaiyang mga sala, wa gyud ta niya tuguti nga mahitumpawak
Grabe na nato kadautan sa tong batasan, pero ang Dios nagpakita siyang pagpakabana o pag-atima nato. Kamatapata karon. Nakakaon pata karon. Ikatulo, ang Dios andam nga mibuhat o padayon nga nagbuhat sa iyang misyon sa kaluwasan. Padayon ang iyang pagluwas nato, even if and despite our laziness sometimes, diya sa atong pagpasagad, pero ang Dios padayon nga nagbuhat, padayon nga nagaporma, nga doon napatay kalibutan karon. Bisan pa mas makatalagman, ang Dios padayon nga nagbuhat siyang pagluwas din nato. Nya kining mga butanga, mga igsuon, hinaot, himuon taning rason nga maglipay ug magmaya kita. If we see a person, if we experience some blessings being shared, dunay usa nato or daghan nato nga maantigo mo paambit, ikalipay nato, di nato lainon og sabot. Kung dunay mga tao nga andam na nga makighiuli ug ana gyapon ang pagtahod, andam gyapon mo padangat sa puangod, compassion ug kaluoy. Makakita pa ta ani, gikaluyan pa ta, malipay unta ta ana. Di nato ikasakit sa buot. Kung ang dunay matag usa nga naningkamot sa pagbuhat sa husto, bahalag usahay lainon og interpret, ma-misunderstood, panpadayon nga nagbuhat sa maanindot nga kausa, ikalipay pud na nato. Doon na kita'y rason nga maglipay og magmaya. Kung padayon ang pag-inambitay, pagtinahuray, og pagbuhat sa husto. Atong ipadayag ang atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga pag-ampo sa katawhan, sa pagpangandam nato sa tong kasing-kasing aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangop kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, dala ang atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang akong pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa pangangamahanan, kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang akong pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa atong pag-ambit niining pangikan sa langit, maangkon nato ang kapuno sa grasya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan,
nga sila nga nawadag paglaom ug bag-ong mga kansang pagtuo nagmaloya, magbadasigon sila ang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi ang among pagampo. Nga ang matuhuon nga nanag-una ka nato, makadawat na sa ilang ganti, ang kinabuhing tunhay dito sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Diyos among Amahan, gisagop mo kami nga imong pinalanggang mga anak diha kang Hesukristo. Tabangi kami aron magmatinud-anon kaming magpuyo niya ng maong kamatuuran, samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, we gather today. In your house we kneel down and pray. We ask for your mercy as we open our hearts to receive your forgiveness, O Lord. Lord, we lift up to you all these gifts we offer for your glory. We will eat this living bread, we will drink this saving cup, and feel your presence, O Lord. As we offer this bread, and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus. Feed us now, give us life. Send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you with love. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg o himayag sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa Ginoong santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan ining santos nga misteryo, ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang mayong matao. Santos nga Amahan,
Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ubusa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan, gamiton ta ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inigsuunay, panagdait, kalinaw, peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako amay no kalawat kanimo, apan ang sulong lamang maayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala. Maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatawo sa manunubos, pinaagi sa imong Dios nung panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Christian James or Father C.J. Mayol, Priest Formator of Seminario Mayor de San Carlos. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Our Lady of Guadalupe Paris, Cebu, ug sa atong choir, ang Vox Minore Chorum. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanghigatagon ug makanunayong suporta, aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni atong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty.